Ayong adlaw sa makosapa mga igsoon unsa mang oras sa inyo karon. Mupadayon kita sa atong pagtuon sa mga doktrina o pagtulunan sa atong Ginoong Kristo may tungod sa pagtulunan nga adunay kalabutan sa pag-ampo. Adunay usa ka pangutana nga unsa ang kaayuhan nga mahimo kung patalinghugan sa Dios ang pag-ampo sa usa ka amahan, inahan, anak. Kay atong nakita ang pagtulunan sa Dios alang sa usa ka lalaki nga dunay asawa nga babae nga dunay bana ug mga anak. Unsa ang mahimo kung ang usa ka pamilya mamaayo pinaagi sa pagtulunan sa Dios kung sila magaampo sa Dios? Unsa ang mahimo niini? Atong basahon ang Santiago Kapitulo 5, ingon ini atong mabasa. Busa magsinugiray ang usag-usa kaninyo sa inyong mga sala, og magampo ang usa alang sa usa, aron mga ayo kamo. Ang pagpangamuyo sa usa ka tawong matarong dako og kahimuan sa magbuhat niini. Si Elias tawo nga sama kanato sa kinaiya, nagampo sa mainiton gayod nga dili unta mag-ulan ug wala mag-ulan sa yuta sulod sa 2 ka tuig ug 6 ka buwan. Ug nagampo siya pag-usab ug ang langit mihatag og ulan ug ang yuta naghatag sa iyang abot. Mao kana ang pagtulunan sa bag-ong tugon gigamit nga pananglitan si Elias. Si Elias usa ka propeta sa Dios sa panahon sa daang tugon. Sa makita ni Elias ang tao sa iyang panahon nga puro na lang kadautan ang ginabuhat. Wala na siya makitang matarong. Nagampo si Elias sa Dios, unta dili mag-ulan, aron kining maong mga taong dautan makahuna-huna sila sa ilang mga kadautan. Ang nahitabo, dili nag-ulan sa 3 ka tuig ug 6 ka buwan, 42 ka buwan, dili nag-ulan. Og nagampo siya pag-usab nga muulan, nag-ulan pag-usab. Ang giingon Santiago, magsinugiray ang usa-usa kaninyo sa inyong mga sala. Tanawan ninyo, ang pagkumpisal sa usa ka kasalanan, dili ka na sa pari. Matag usa ka nato, nagkasa ka sa igsuon, imong isulti, imong angkonon. Ang igsuon nakasala kanimo, ipahayag sa imuha ang kuno niya. Ang pulo nga magsinugiray kamo ang usag-usa kaninyo sa inyong mga sala, og magampo ang usa alang sa usa. Way nakabutang diha nga sa pari ka mangumpisal sa kasalanan. Kung kang kinsa ka nakasala, ang kuno nimo, imong ipahayag kaniya nga kasalanan nimo. Kung kang kinsa ka nakasala, didto ka muduol. Og igampo ang usa ug usa. Buot ipasabot, nakasala ako kanimo, iampo mo ako. Nagkasala ka sa ako, iampo ko ikaw. Mao ka ng sugo. Aron kita mamaayo. Dako ang kahimuan sa pag-ampo nga mainiton gayod sa tao nga matarong. Buot ipasabot, dako kaayo ang kapahimuslan sa pag-ampo kung ang matarong magaampo. Nga kung makasala kaniya ang iyang igsuon, iampo niya. Dako kayo ang mabuhat nini aron ang igsuon niya nga nakasala mapasaylo sa Dios. 5:16 sa unang Juan, patalinghogan ninyo. Kung ang uban nakakita sa iyang igsuon nga nakasala nga dili ngadto sa kamatayon, magaampo siya og paghahatagan siya sa Dios og kinabuhi alang kanila nga nakapakasala nga dili ngadto sa kamatayon. May sala ngadto sa kamatayon, dili tungod niini ako nagaingon nga magampo siya.
Duha ka klase ang kasalanan sa Biblia. Usa ka kasalanan nga ikamatay o mortal, ug usa ka kasalanan nga dili ikamatay o dili mortal. Dili ginatuyo, dili mo giplano, dili nimo gihunahuna, nakasala ka nga nakalitan ka lang o ka na dala ka lang sa imong gibati. Ang maong kasalanan dili ikamatay. Matud pa sa pulong sa Dios, kung makita nimong imong igsuon nga nakasala nga dili sa kamatayon, iampo niya. Og hatagan siya sa Dios og kinabuhi alang kanila nga nagapakasala nga dili ngadto sa kamatayon. Mao kanang matin-aw. Mao nga sa iglesia nga iya sa Dios, obligasyon nato nga magampo gayud kita. Makita lang nimo ang imong igsuon nakasala. Dili nimo ichismis. Dili nimo daoton. Ang igsuon nga nakasala, dili kana daoton. Ang unang obligasyon nga nakahibalo sa kasalanan sa igsuon, iampo niya sa Ginoo. Mao kanang giingon Santiago nga kung ang igsuon nakasala, magsinugiray ang usag-usa kaninyo sa inyong mga sala. Walay giingon nga sa pari nimo ikumpisal, kundili sa usag-usa ka nato. Ug matag usa ka nato, magampo, pangayo o pasaylo alang sa igsuon nga nakasala. Mao kani ang sugo sa Dios. Dili ang iglesia ang nakasala kanimo, imong kasukan, dumtan nimo, ug imong daoton, ug imong ichismis ang iyang kasalanan, dili ingon niana. Kung adunay kitay paghigugma sa usag-usa, ang paghigugma nagpasaylo ka na og mga sala. Musabot ka na og kasalanan sa isikataw. Mao nga ang giingon San Pedro dito sa unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 8, og labaw sa tanan, magbaton kamo sa mainitong gugma sa taliwalan ninyo, kay ang gugma nagatabon sa daghanan uyamot nga mga sala. Kana ang paghigugma mo kana ang tambal, mo kana ang magtabon sa daghan nga mga sala. Niining kalibutan mo igsuon, daghan ang kasalanan. Makasulti ka og sayop, kasalanan. Mutan-aw ka nga adunay daotang kaibog, kasalanan. Maghuna-huna ka og daotang huna-huna, kasalanan na kana. Naasa kawikaan ka na. Imo palang ginahuna, kasalanan na. 24:9 sa proverbio. Ang hunahuna nga binuang salaman. Ana, ang paghunahuna og binuang kasalanan. Dili pa nimo gibuhat, giplano mo pa lang kasalanan. Niining kalibutan, kada adlaw, mahimo kita makasala. Kung makita nato ang usa ka igsuon sa iglesia nga nakasala, nga ang kasalanan dili sa kamatayon, ang giingon sa Biblia, iampo siya. O magampo ka sa imong igsuon, imong angkonon, imong dawaton, mangayo kag pasaylo, iampo ka sa igsuon, ikaw nakasala sa igsuon, imong ikumpisal kaniya. Dili sa pare. Ang nahauna man God, ang kumpisal dili sa tao. Basahon nato ang 32 sa awit, bersikulo 5. Giila ko ang akong sala nganha kanimo, ug wala ko tagui ang akong kasalanan. Miingon ako, igasugid ko sa Ginoo ang akong mga kalapasan, ug imong gipasaylo ang pagkadautan sa akong sala. Ang pagkumpisal sa Dios una. Tapos imong duolon kung diin ka nakasala. Aron pasayloon ka niya.